Gimando sa ICC Trial Chamber 3 ang pag-freeze sa kwartang nakuha kang kanhi Pangulong Rodrigo Duterte dihang naaresto. Gipaboran sa International Criminal Court Trial Chamber 3 ang hangyo sa prosecution team nga i-freeze ang kwartang nakuha kang kanhi Pangulong Rodrigo Duterte dihang giaresto siya ni adtong March 2025. Gimando usab sa trial chamber sa ICC registry nga maghatag og listahan sa mga gamit nga nakuha kang Duterte dihang giaresto. Ang maong desisyon gipagawa sa publiko sa defense team sa kanhi Pangulo ni adtong Biyernes. Sumala sa defense team buot sab sa prosecution nga makuha ang mga susi nga dala ni FPRRD nga karon nakakusudiya sa ICC registry. Gitawag kana sa defense team nga fishing expedition ug kinahanglang daw nga dili pagbigyan kay walay basehan. Gipunto sab sa mga abogado sa kanhi Pangulo nga walay epekto sa kasong crimes against humanity ang pag-freeze sa trial chamber sa kwartang nakuha kang FPRRD.